Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa udto, duyog ta sa pagpaminaw kanato mga kabisyo, my love so sweet. Oras nato alas 11:12 na gyud sa kaudtohan. Mayong udto kanatong tanan, manukad kita sa panaguban, plus star sa pagpaminaw og labaw na sa pagpahimsog sa inyong kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mopakgang sa tuang kinabuhi. So importante sa mahalaga nga tayo'y dapat masigla sinta lulubaba. Tama ba o tama ka? Tama tang tanan. Pero tama niya. Anya gid kita magsugod itong programa kini ang inyong gwapong taro ay lumping. Kini silulubaba sige, plus star na punta ni. Duyog na punta sa pagpaminyo. Kabaya ka, bisan ikaw ganyan nag-drive ka ron sa imong ipamasadahan. Atagan ka niya mong update kung saan dula sa Lakers versus Golden State Warriors. Gusto ka atagan kag-update ka ron? Pwede. Gipasa ang bula ka Lebron, gihatag kang kwan. Kang kisa ni, o gipasa o wala, gisat, ilog man, o balik na po sa Golden State Warriors. Ay na lang lulubaba. Okay, lami mag-announcer sa dula sa basketball. O nagpinasay sila sa bola o karon gisot up, butalo. Bitaw, ang score karon yung dagan o Quintay City Lakers o Quintay City Golden State Warriors. Mo ko na siya. 3-2 na ba karon yung dula ni? Kung pasok niya yung Lakers ilahang atubangon ang Denver Nuggets sa Western Conference Finals. O sa Eastern Conference Finals po, nag-una na ang Miami Heat. No? Napili nila ang New York Knicks. So, muna siya ang katikaran o update karon sa NBA. Sige. Pero usa mo niya may kilig. Tod, kini ato tulubanon gihatod kanato sa Jasper Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, ulcer, diabetes, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic adunay isang cup nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang kini siya sa tuang kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule ng pakgang sa tanang bacteria ug virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatihan tudas. Ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0937973609. Alright, sumuha ka na siya karon. Abisyo my loves, ang ato ang produkto diri sa Calabo, panukari kay importante kay sa mahalaga nga ikaw makapalagsik, makapaligon sa imong kalawasan kay lisod kay kung kita magdaot, no? Oo, nya magsakita walay mo kuan sa tuwa. Walay mo tabang kanato. Kay di po sila gusto nga mabalda sa ilang mga bulhaton. So manigurado na lang kasi mong kogalingon, tabangi mong kogalingon kay ikaw ragi mo tabang sa imong kogalingon, wa jud kay laing choice. So mo nang maminaw og pagpalit sa atong produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. And padayon ta sa atong panaguban lulubaba. Ani mo na tips kanato di ay no. Di po sab mayong udto sa mga suking kabisyo hinigugma natong nagaviewing sa atong Facebook Live. Di ay sa DJ Mikey nga Facebook page, Calabo Herbal Product Jasper Marketing nga Facebook page, and also sa mga stasyon nga naka-tie up kanato karon mayong udto diha kaninyong tanan. Labaw na sa 99.9 DYRG FM Radio Radyo Gindulman Bohol, 88.3 Lion FM Badas Placer, Radyo Tribo Madrid 98.7, 88.9 Lion FM Tubigon Bohol, 91.7 The 1 FM Marihatag, Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, Real Radio San France, Yes FM Radyo Provinciano Cogwait, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, and 94.1 Big Radio Bayugan. Okay, mo kani mga station nga nagduyog nag-tie up sa tuwa. Hala sige,
Paano ka rin mga bisyo my loves, ha? Ang ato ang programa kay inatay sigutan kining 5 ka signs nga obsessed kaayo si crush kanimo. Ay, nako. Para may balan to na, Joby, sige daw. Take note ninyo pagka magpapilong bullpen para may balan ninyo mga sinyalis. At least, sultihan na lang ni mo siya, prangkahan. Na-crush ka na ako nyo. Sige, kabala ka, kay sugton na ka. Una, walang masamang magka-crush. Kaso lahat ng sobra, hindi na maganda. Matod pa. Tama man pod, no? Ayaw kayo pa-feeling pod kung ganing na sayod ka o masayod ka ni ini nga naay crush ang imuhang kaila or someone. Una diha, ang imong mamatikdan diha saya. Dili nimo mapugngan nga hunahunaon siya at sa imong part din siya kabisyo my loves, no? Dili nimo mapugngan nga hunahunaon siya. Oo. Nga bisan mo piyong ka iyahang hulagway ang imuhang makita, iyahang panagway, iyahang nawong, no? O siya nga katibuk-an. Oh. 'Di ba? Labaw na kung siya pud ganina sa nga nga part kabisyo lulubaba nga musulti ana sa imuha. Oh, hindi talaga ako mapakali kasi parati kitang iniisip sinita. Sino man naguto sa'yo na isipin mo ako? Ha? Nanay mo ba ako? Ha? Stricto ba ni bayhanan eh? Wag ganyan. Ha? Akala mo sa akin madali akong akala mo sa akin madali akong mabitik? Hoy! Bahin mo ko, Chong. Pero bitaw, sa pailayan dyan may kiling. Aniya po'y lain dari lulubaba ka ng intense kayo mo effort sa imuha. Matikdan mo na sa taong nagka-crush sa imuha kay kung maka-effort siya magpapansin, palitan kanyang pagkaon, inviteon kaniya o gusto siyang makiguban, makikita sa imuha perminti. Mo ginaang imuha mamatikdan diha nga siya mismo nagka-crush sa imuha. Kunya kung pangutan-on po na nimo siya, musultig mo tubag ginag-obvious ba? Hindi na siguro ko libre sa imuha, no? Nga miguhon lang ta ka. Dako na kayo investment sa imuha ba? Unsa man? Ha? Tapos katulo, binibigyan ng interpretation. Tanang lihok nimo kabisyo my loves, no? Nga iyang ginahimo nga magpapansin sa imuha. Lagi na yung mga buot pasabot. Pasabot nga na, no? Lagi na yung mga buot pasabot. Kaya ka ng mga effort man go, di maguna pwedeng basta-basta ka na lang mulihok niya na something mo hatag mo pakitang gilas diya sa iya ha. Kung haguan nimo na siya, so may madawdaw nimo. Wala siya bili sa imuha pero kung ganing crush kini mo siya nya gusto nimo siyang maangkon siya. Okay na mo masabtan giday nimo ang iyahang mga lihukon o gimuon nga mga lakang, di ba? Especially kada bitong tuwa siya sa layo lulubabaw niya ikaw naara ka diri sa Davao niya siya tapos nasa Jensan. Either ikaw mo ato sa Jensan or siya mo ato diri sa Davao, di ba? Ma-feel gini mo ana nga nagit siya pagkagusto sa imuha. O ikaw po diya sa yaha, di ba? Ang problema lang ana kung magbiyahe mo di mo pahibalo kunya nagkandaiwas day mo. Kanya tapos mingon siya pabuta ko diya padulong nako. Nya mo reply po siya pabuta ko diya padulong nako kaming nga gyud. Nagkandaiwas na pud sa pagbalik nakauli na lang. Mingon na lang dayon to kag ay sulod ta kita eh. Kapoy ba? Mura matanig nag road trip. Kunya lain pa kanang moody ka, no? Moody in a good sense. Moody ka nga dili ka mahimutang pag dili mo siya makita. Moody ka nga dili nimo makaya pag wala siya sa imong tapad or di man lang nimo siya makastorya, di mo siya masilayan. 'Di ba? Pero pag naa na gani siya, no, ang imuhang mood murag lamian kay tanan, kay murag kag sambag naka-ecstasy ba. Happy kay tanan ba, hyper kay ka, no? Gani hyper acidity kay ka ba? Lumana eh. Pang-5 kabisyo my loves lolo baba aniya pod lain din hi basta lain di man kanya lain kayo gyud di ra man pod noon tanto kana mawala ka sa focus bitaw
Oo, kay tungod murag imuha ng gihimong kalibutan kanang mismong tawhana which is dili na maayo ng ingana ha. Ayaw niyo itugot inyong kugalingon nga magtuyok lang ninyo ang worldwide earth diya sa iya. Niya kanang crush ra ba di para ba nagitinuod daw big kung chapuera ka sa iyahan no di lo oy. Oh, ang imuhang pagbati nimo na nahanaw, di ba? So, mo ni siya kasagaran kada mawala ka sa focus. So, mo ni siya mga 5 ka mga sinyales nga obsessed kayo si crush nimo or ikaw obsessed kay ka, diya kaniya kay nagka-crush ka. Oh. Na ba kay crush lolo baba? Pero hagbayar na akong gidugmok. Yay man ko kay kuan man ko daghan ko makrushan. Pag di gani ko pansin ni crush gani, goodbye. Next na po siya. Next please. Ganyan magka-crush man tag-isa. Daghanon niya to day. Kung kisa sila mo kuan, mo uyon adi hi. Kanya katong uban daw kung daghan silang nagka-crush ay mo ha. Schedule. Pero mura dyan tagon sa kagwapo gitaon, no? Mura dyan tagon sa kakuan mga kaguplan tunta. Ha? Sa nagmaragi kanyang inganya taon ba? Ha? Kasama niya ko. Kaya magutaon niya ito itsura eh. Anggid-anggid naman yung Coco Martin. Hindi lang ko magingon. Ha? Pahambol lang dyan ko. Kaya na. Isod kayo nga magpasigarbo ko sa kong kugalingon. Igo lagi tao niya nga maanggit-anggit kang Coco Martin. Mayra po siya. At least nagay-dagoy ha. Masuroy pa ni mo. Ay gusto ni mo. Anyway, so mo to siya mga kabisyo, my love, so sweet ha. Hala sige, kabalo ko focus kay diha sa imong pagtan-aw sa dula, no? Oo, kay bisan ako nag-duty ko karon, sabit-sabit po kog tan-aw. Og ang score na karon kabisyo, my loves, na sa 56 46 in favor sa Lakers, no? Labaw ang Lakers 56-46. Labaw og pulo. Pero taas pa kayo, halftime pa ni. So tangan pa nato ang sunod nga dula ni, third ug fourth quarter, paspas rang oras, no? Alaka unsa ka ang kadangatan tuod niini, naramagod ni silahang home court advantage ra babod kining Lakers. So atangan nato kabisyo, my loves ha. Kay mainit-init ang labanan, labaw na. Sa mga nagpustaan. Gani, apil kabaw pusta. Ngayon tagkabaw lang, daw big apil ang uyab gipusta. Kanya alam po. Pakita po dyan ng apil uyab ipusta taon po dyan. Na lang gila ipusta dyan. Kanya lang imong uyab nga ginamit naman mo na. Gusto ko brand new. Pero bitaw lang, sige, padayon ta sa itong panyaguban, ha? Katong mga naniod to dyan, now sa inyo hapong panyukaran yung pagtumar. Vitamin C, kay importante lagi kayo lagi, nga di ta magluya karon labaw niya ginit sa panahon nyo. Kalirot ta masubawan, ha? Gamay ng ubula kayo, nako. Basi niya dayon naman niya. Ang kasuhon niya ka. So mag-angelic si vitamins para protektado gimso ang imong panglawas. Ganya ka mukaon, nindot pag hindi mo pagkatulog. Inyong sa si angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content puno sa mga minerales. O mudipin siya sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Sir angelic C with sodium ascorbate na siya, ha? Padayon tawag duyog sa tuwang panaguban, duyog sa paglanog-lanog, kumbati gihapon sa pagpahimsog, diri mga kakabisyo, my love, so sweet, sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Jesso Marketing